Padayon ang subsub nga pagpangandam sa Cebu City Government sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. karong umaabot nga Lunes, Pebrero 27, alang sa groundbreaking ceremonies sa Cebu Bus Rapid Transit kun BRT project dinhi sa Dakbayan sa Subo. Si Cebu City Mayor Michael Rama nag-ampo sa malampuson og hapsay nga dagan sa maong groundbreaking ceremony. BRT it's going to be, we'll pray and pray that everything is in order and everything is, shall we say, accordingly as planned, as part of the groundbreaking ceremony. In fact, I will be joining the so-called, we call it walkthrough. Should it be this afternoon or tomorrow? Dayong Lunes ipahigayon ang groundbreaking ceremony alang sa katumanan sa Phase 1 sa BRT project gikan sa Cebu Provincial Capital paingon sa Cebu South Bus Terminal. Apan sa yuning kabuntagon sa adlong Sabado, Pebrero 25, gisirad-an na sa Cebu City Transportation Office CCTO ang mga dalan paingon sa Fuente Osmeña Circle. Tagi pang deploy nga mga personnel sa area sukad ganihang mga alas 5 hangtod karon. Intact na atong personnel. Mga 100, almost 100 kapin atong gipang deploy. Ang maong mga kalsada temporaryong sirad-an sud sa tulo ka adlaw ug ablihan human sa mga kalihukan dayong Lunes. Aduna hinuoy giandam nga mga alternative routes ang CCTO. Kaya ang rerouting nato sa mga PUG ug gikan og kaning Maxilom nga mopadong og Colon or padong og dito sa Capitol. Ang kaning gikag Maxilom, right turn na to diya sa may Juana Osmeña, nga gawas sila diri sa may MPAP, ang mapadaw Colon. So sila dito sa Lorente, gawas sila diri sa may C. Rodriguez, dayon dito sa may B. Rodriguez, nga Birama, padong na dito sa may Alcantara, ang mopadong og Colon. Ug kani pong gikan og kining Capitol, naay uban nga mosud diri gapon sa may Lorente, gikan Kaglahog, Capitol, sud og Lorente, disim ra gapon diri sa si Rodriguez, B. Rodriguez, gawas gapon dito sa may Birama nga daw na dito sa Ubos. Unya gikan pud ka og Colon nga mosud ka og Capitol, ari ka na mo gidivert sa may Arlandon, either Arlandon o diri sa may Arlington Pan, pagawas diri sa may Ipramos, Juana Osmeña, then lahos dito sa may MPAP, gawas dito sa Capitol. O katong padong sa Guadalupe, pwede sila mo divert dito, mo left turn sa Pedilusario, Alcantara, then Birama to Guadalupe. Pila na katuig nga nalangay ang katumanan sa maong proyekto, hinungdan nga dunay mga Subuanon nga mipadayag sab sa ilang pagpaabot niini. Uyon ra kay para iwas na traffic, then ang mga tao kay dili na kaayo ma-stress gani kay namang giuban nga kanang sa ka-traffic kay kapoy na instead nga masayo maabot kay dugay na hinuon, so much better gyud nga naa na siya para ang mga tao malas hassle na. Sige, ma'am. Tomas Osmeña pa man to, di ba si Tomas Osmeña man to ng BRT, gipog ng Rama, karon si Rama na siya nagkuhan. Mo na siya yung project ron. Okay ra ba tingali? Ano man? Basta may man daghang sakyanan kadita manangan ata labi ng mga kuhan kanang sakyanan mahapon nga pick up hour. Lisod ay. Okay ra ba na? Subay sa hayan nga pagsugod sa maong proyekto, una nang mipadayag ang gobernador sa Lalawigan Gwendolyn Garcia nga angay bayaran og just compensation ang Kapitolyo tungod sa mga yuta og kadalanan nga gipanag-iya sa probinsya sa Subo nga maapektuhan sa 1 ka bilyones pesos nga proyekto sa DOTR. Si Rama mihatag sab og tubag kalabot sa maong demanda. Posisyon na to ani sa province nga di man mo ingon ayaw, pero dunay just compensation sa province of Cebu. I do not have to comment about that matter. I'm just wondering why such a thing has to be irrelevant at the current times. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.